Ngit-ngit ang kalsada sa Barangay Linusutan, Talikod Island sa Samal tungod kay nakasinati sila og power interruption kagabi Pebrero 26, 2026. Apan nagpasalamat sila sa hayag gikan sa gitaod nga solar street lights. Problema sa isla ang supply sa kuryente kay nagtiner lang kini og modular generator set sa National Power Corporation kon Napocor nga dili kasaligan ang ginahatag nga kuryente ug nagproblema pod ang mga residente sa ilang mga appliances. Karong gitik over na sa Davao Light and Power Company ang distribution system asset sa Nordeco sa Island Garden City of Samal. Mihangyo karon sila Davao del Norte Governor Edwin Hubahib ug board member Al David Uy nga susihon sab ang kahimtang sa supply sa kuryente sa Talikod Island. Napocor ang nagpadagan. Pareha po ang nahitabo sa ang Samal karon kung tanawon ninyo mura pog talikod. Wala na may submarine cable ang Samal. Putol na. Naputol na 2022 pa December. Di ko kalimot December 31. Vice Mayor pa si Mayor Toto ato. Timing yun pag sugo na namog pabuto nagpalong ang kuryente. Naputol na di ang among submarine cable. So, modular gensets ang nagapadagan karon sa Samal. Sa talikod, maupod. So, most of the gensets used sa talikod, ang uban dito, siguro mo, nag-short pan pa siguro ta, Mayor, mauna siguro na gigamit dito. So, bumigay na yung mga makina. In fact, sa Samal, a few years back, bumigay din yung hindi kasi reliable yung modular gensets. Bumigay yun na tungod sa init, no, daghang factors. So mao na ang talikod ron na problema gyud sila. Kay kabalo naman ta sa Samal pag walay kuryente, wala mi tubig. Ug karon nalipay mi na naa ang double light. So ang problema sa tubig sa Samal, pa-correct na yun na siya. Kay very vital ang kuryente para sa water na from point A mahatag na mo sa point B. And Wi-Fi also. Kaya kung mawad-an o kuryente ang Samal, makaguba yung relasyon. Wi-Fi. Yung Wi-Fi. Usa sa nahuna-hunaan mao ang submarine cable kaya doon na nay bastanteng supply sa kuryente sa sentro sa Island Garden City of Samal ug pwede na kining makahatag og kuryente sa Talikod Island. Bisan si Governor Hubahib ni apila sab sa Davao Light and Power Company alang sa katawhan sa Talikod Island. Kay President Zartia, hopefully hatagan dayon nimo og immediate action ang situation sa Talikod Island nga ang dilapidated nga genset mariplisan na dayon sa Davao Light and Power Company for the immediate action, and ang imong giingon nga vegetation to all the line of electricity in the island para nga mahimong magkaroon og lower cost and maiwasan ang kining siging brownout dinhi sa island. And kung unsa pa ang immediate action nga pwede na to ma-serve dayon og maasap ang operasyon nato through submarine cable. Daghan na sab og resort ug negosyo sa Talikod Island ug daghan pa ang buot magnegosyo sa isla apan matanggong lang tungod sa sigapalong nga sitwasyon sa kuryente. Hangtod na pulo ka oras ang masinating brownout sa mga tao sa Talikod Island.